Dili pa. Pwede ta dam busing? Oh, dam. Dam na be. Okay, parang video nakatarong ba? Magandang laban. Ang laway nyo, basi madala sa glove. Sa vlog na. Pare. Oh, dili pa. Good start. Oh, dili pa. Good. Ano masasabi mo sa gagamban nila? May pa video sila mo. Video nila. Di kasi ni. Idol. Kinapawan. Power ng kinapawan eh. Oh, dili pa. Pwede ta dam busing? Oh, dam. Dam na be. Okay, parang video nakatarong ba? Magandang laban. Ang laway nyo, basi madala sa glove. Sa vlog na. Pare. Magandang pares ha. Pablo. Hindi, ano masasabi mo idol? Basta madaog lang siya. Ay. Pablo. Waay ko. Dos ka lang. Hindi nga, yan ito. Ario. Ito magandang gagambaw. Ayun pa rin yung malaki oh. Wala pa rin laban yan busing. Tigre na malaki na yan. Wala pa. Laki talaga. Kampit. 4. Oh, dili pa. Laba gini. Pwede man nga sukal. Ario, 4 dito sa 4. No, bro. 4. Bro, rap. Saya sinapi Hindi na. Uy, 5 na ko. 5. Pila ka? 2. Busing kita ka irang pansin. Kaman to. O sa kalibo. Kambalan ko man, nagambalan ko, Ario, 2. O, mil 2. Di bagay. Para ka sa VIP, yawa. VIP ka. Sa VIP. Te si Jerry pamangkot tapos. Si Jerry pamangkot. North ka, okay. Dos lang. North laban South. North versus South yun eh. Dos man ka, Milton. Donbas. Di ba tato? Dos. Plus 5, 9. Plus 2. 1-1. Plus 5. 1-6. Yan mo na dos sumawat. 1-5. 1-5. ka para 1-8. Hindi, ano may twist pa oh. Pili mo. Dos lang. Pancher, management. Wala pa. 1-7. Test niyo, 2. Dos. 1-9. Okay, Benji, oh. Benji, piso. 2,000. Plus 1-5. 1-3. 1-3. 1-5 para kuan ka. 3-5. Mo na lang 1-5 para bola. 1-5 na ka mo, boss. 1-3 lang sila. Are. Dali lang. 2 plus 2, 4 plus piso, 5. 5 plus 5, 1,000. 1,000 plus 5, 1,500 plus 2, 1,700 plus 10 plus 2, Di bagay. 1,800 plus 2, 2,000. Oh, 2,000. Okay na siya. 93. O duha ka na lang 2, duha ka na lang 2 Yun niyo. ako kayong ding ako. Duha ka na lang 2 niyo. Oh, 2 na lang. Kulang ni 2 O na lang. dito na. Oh, lang ka na. Pancher to. Pancher. Oo, panser. Pancher para gapo mo. Panser ka tarong ba? Budlay na, wala panser. Budlay na. Kadlawan lang ta. Ah, 5. Oy, pancher ko. Ay, panser nga be. Panser ka naman. 2, 4 plus piso, 5 plus 5, 1,000 plus 5, 5 plus piso. 5 na kami tatlo. 2. 5 na kami tatlo. 5 kami tatlo. 2 piso. Tama na kung sa saya. Tama na 2 na siya. 2 piso. 2 naman. Tama na 3. Ara, kayo na repeatar ka mo. Dito pa. Dito pa machine. Ha? Hey! Ha? Ay, 3 ko. Amo mo to ko terminal wala. 3 lang, boss. 3 natig. Amo. Wala ka.
Imo na, i-play mo. Ako lang tanan. Tuloy mo lang tanan, boss. Play mo. Imontanan mo sa. 3-5. 3-5 sila ka. 3-5. Sulod dos ka? Okay. Dos, picture natin Bossing May. Sali kami di. Tagamay. Oh, na. Ay, taga-mais daw, taga-mais. Sige, taga-mais. Ngayon. Call dyan. Bim. Pila sukat 3-5. 3-5. Nes, dos lang tayo sa dito ko na sa. 5 gawas. At 5. Stuck ka no? Dito ka mag-char no? Bakbakan sa lambayong. Dugad lang ngayon. Sa Merkulis lambayong naman tani. O, di pa. Oh, dili pa. Good start. O, di pa. Good! Taka naglabaw siya. Yun! Puta, nag-anggi siya down. Sino nag-go? Chutong? Ario? Bungol siya. Nabuli siya. Are? Malabay siya. Dako. Para sa mitsura. Hindi ko yoga kay malipong ko. Talak ta lang. Puta, na tuyo ko. Why na? Bugat na bulit niya. Taya. Nawag naman taya naman boss. Taya. Ang daong nyo, taya nyo para magdako. Karon lang boss, mabala na to na boss. Kinagkursunada si Jerry. Siya ko ni man. Bayadan na. Labay abini ho. Labay siya. Labay siya, nabungol siya. Aring isa kay makagatid. Okay na. Okay na. Winner! Winner. Anong masasabi mo, Idol? Panalo. Puta. Dabaw, winner.